Ambak na goy. Ambak. Oh. Guys, welcome to my vlog. And now we're here at Malingin Spring. Dito sa Tinibgan. Naku, pauban ako mga igagaw. Hello. Oh. Kini Malingin, diri di ko nagahibaw glangoy diri. Diri ko gilabay sa akong igagaw. So, we call this one kawa-kawa kay it shapes kuno murag kawa. So that's it. Mara po may gakuan ani kay gadamig baon. Oh, enjoy na sila. Nadong na sila. Mabto sa Malingin. So, pagkito na ako sa Malingin. Diba? Gabaon rig 50. Okay. Papa. Muni kawa-kawa. Parang Malingin sa ubos. Long. Yod, okay na kayo, Yod? Ninyo pa. Ba din si Ara ng gusto. Nalaman din sa dulong. Yeah. Ambak na, goy. Ambak. Oh. Yun din nakapakong. Ambak, Noy. Makos na luloy na. Ambak. Loy. Ambak at Loy. Kuhaan ang kuhaan ba? Whoop! Ay, dilat. Ay, magbong ang kuhaan. Luwa. Ako mo na ka. Ayaw na, hindi na. Take me here. Nakaduma. So, hindi na si Papa. Ano mo? Ano man yun? Ano? Atubang sa rin nga na. Atubang ka ba? Makamuhak babay, oy. Yeah. Dami ko ba? Diyan taligsik. Long! Okay na mo diha? Yod! Yod! Nay, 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 nay.
Loy! Salak ko bukan. Udah ko. Nahinay. Nahinay. Pag abot sa kaba. So, Ambok. sama na siyo. Human nagpaniod to. Ligo na pod. Yeah, nahuman na mi og ligo. So manguli na may. Unang laban na sila. Okay. And thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. See you in my next vlog. Bye. Muli na may.